katod si Luloy Paras. Nagbalik o rebaptize o dito nga ako uban sa ko pamilya nga inigbalik ni Kristo pohon kaluyan. Kauban ako sila pan pagbalik sa Ginoo. Ako ko pasalamat nila no nga sa ilang pagsakripisyo, sa ilang pagsakripisyo, pagbalik-balik, sa pagpahinumdum nga ano na dahil mga karnero na sila agsama nako. Sir, ma'am, salamat kayo sa inyong pagpuas nga pagpahinumdum sa mga karnero nga inunta na sila agsama nako. Pagpuan ko dako pagpasalamat sa kayayunan, labi na sa kang Dr. Rodina nga naghatag sila tribiyos pagpadambal sa kana bagi sa Ginoo. Pagpuan ko dako ko pasalamat sa imo Dok ug sa atong magpailudlo nako. Pinagi kanila sila giyan ako nga makabalik ko sa dalan padung sa kulturan. Ako akong pasalamat sa nagdala sa program sa Faith and Wellness Seminar nato nga tungod sa pagtabang sa gikan sa atong mga batan-on, yang professionals sa ato ang mga nagpaluyo niini ang mga labi na sa mga nag-attend ng mga seminarians. Ako ko pasalamat sa sulod sa 2 ka semana nagpabilin gud sila o ano na tay 67 ka mga complete attendance. Ako ko pasalamat nga nagpabilin gud sila og mga ilang mga gipangingon nga mga feedback nga daghan sila natun-an, nalipay pod kami nga nakaibalo niini. Og sa mga volunteers nga sige gud o pabilin naghatag silang panahon nga mo serbisyo sa kaning buhat. Daghang salamat. Nalipay akong kasing-kasing sa 2 ka semana bisan sa kami ang nagdala niini apan daghan pod kami og natun-an diha sa inyong tanan. Sa mga katawhan pod nga labi na nga nidawat jud kang Kristo nga ilang personal nga manuluwas. Salamat sa joint nga pag force nga nahitabo ni nga programa. Og grabe among kalipay og dalego ng Dios sa resulta nga among nadawat karon. Salamat.